Pagkapista sa talaga kanina ayan, nagkikal din ubos ko niya. Nagbako samtang nanawagan ngadto sa trucking company sa Wingvan nga mikutlo sa tulo ka kinabuhi sa pamilyang Lopez ang ilang kabanay nga si Fernandez Vasquez. Nahitabo ang dugoon nga aksidente sa Sitio Maaslum, Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo, Martes sa hapon, Marso 10. Si Vasquez mao ang 50 anyos nga pag-umangkon og ig-agaw sa namatayng mga biktima. Kauban ang iyang banay sa usa ka punerarya, naghuwat sila nga maimbalsamo ang patayng lawas sa ilang tulo ka sakop sa pamilya. Nagpaabot sila sukad pa alas 4 kaginihang kadlawon, Miyerkules, Marso 11. Kani nga po kaliwat, lamahipos dahil kanto sa busay. Basa man, na mabaho ni. Luwi kayo taon sila pagkitabo gapo. Apan tungod sa problema nga pinansyal o sa wala pagtubag sa habig sa trucking company sa nahitabong aksidente, naglisod ang ilang pamilya sa pagpahiluna sa mga patayng lawas. Sa pakighinabi sa MyTV Cebu News Team sa tigpamaba sa Cebu City Police Office kon CCPO, gitaho nga padayon ang pagsusi kung unsa nga trucking company ang nanag-iya sa Wingvan nga giingong nibangga sa gisakyang motorsiklo sa tulo ka biktima. In the process of locating and making a contact with the company para gikan dito ato silang i-meet sa ilang pamilya. Kaya ang ilagan ni sakyanan karon is impounded sa ato ang sa ato ang impounding area to make sure nga ang maong kompanya makigalayon jud sa mga biktima. Gani saysay sa pahinante ngadto sa CCPO, giingong nawagtangan og preno ang driver maog naglisod og liko nga miresulta sa pagbalhin niini sa linya. Kundiin ang kasugat niini ang tulo ka biktima nga sakay sa usa ka motor. Apan wala pa kini gikumpirma sa kapulisan. Matud sa saksi sa maong insidente, layo pa lang sa accident site namat kunan nilang nag-ikis-ikis ang pagmaneho sa usa ka wingvan. Oh, putol yung lawas. Ayun katong babae, murag hipos ba? Balik-balik gid siya tanan. Moto, dali kog tawag barangay dito dayon. Tungod patay na ang driver nga nagmaneho sa wingvan, wala na kini criminal liability. Ang kabanay sa tulo ka nakalas nanawagan sa trucking company nga muatubang og manubag. Grabing kasubo sab ang gipadayag sa 19 anyos nga si Jesse Rivas sa kalit nga pagtaliwan sa iyang iyaan nga giisip o gitawag niya nga mama. Dila lima wad og pamilya siray. Kay mao bay gadako na ko biya kutob karon siya japoy nagkuha nako nga mag-provide nga pagamping-amping sa biyahe. Padulong na unta mo pauli ang tulo ka sakop sa Banayng Lopez sakay ang ilang motorsiklo padulong sa Barangay Babagdos. Apan pasado alas 2 Martes sa hapon, kalit ni ining gidaro sa usa ka wingvan ng ilang motorsiklo nga miresulta sa ilang kamatayon. Gitaho sa kapulisan nga mga taga-Luzon ang driver o pahinante nga nagbiyahe gikan sa amihanang bahin sa Sugbo unya miagi sa dili pamilyar nga dan sa Trans Central Highway kon TCH. Sa pagkutlo ning balita, wala pa nasayran kon unsay sulod sa wingvan ug asa padulong ang driver. Samtang nagpadayon ang investigasyon, magpabilin sa pagsyagit og hustisya ang Banayng Lopez nga nawad-an og inahan, kapikas ug igsuon. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV, Cebu.